Kini usa ka istorya human gitukod ni Alexander the Great ang gingharian sa Greece. Si Alexander the Great nga gustong magdrawing sa iyang kaugalingong hulagway, nagtawag sa tanang sikat nga mga pintor sa tibuok yuta. Ang tanan nga mga pintor nga miadto aron sa pagdrawing kaniya natingala. Kini tungod kay adunay usa ka makahadlok ug ngilad nga uwat sa tuo nga bahin sa iyang nawong. Bisag gihimo sa mga pintor ang ilang kinamaayuhan, walay makatagbaw kang Alexander the Great. Kini tungod kay sa dihang gidrawing sa mga pintor ang hulagway sa hari, ilang gihimo ang iyang nawong nga hadlok ug isog. Niadtong panahona, nagpakita ang pintor nga labing nagtahod kang Alexander the Great. Pwede ba i-drawing na ako ang imong hulagway, hari? Gipalingkod sa pintor ang hari sa usa ka lamesa o gisuportahan ang suwang sa hari sa iyang kamot. Tungod kadto sa gihimo sa pintor, nga natural nga natago ang uwat. Ang pintor makahimo na sa pagdrawing sa hulagway sa hari nga nagpakita sa iyang kabantog ug dignidad. Si Alexander the Great nga nakakita sa drawing miingon, Ha ha ha! Hatagi ka kong premyo kining pintor. Gihatagan niya og dakong premyo ang pintor uban ang kahimuot ug kalipay. Bisag si Alexander the Great maong nagtukod sa dakong gingharian sa Greece, aduna siya'y uwat nga dili niya gustong ibutyag sa mga tawo. Bisan kung gipahayag niya ang iyang kahigawad sa mga pintor nga nagpaklaro sa iyang uwat, gihatagan niya og dakong premyo ang pintor nga nagtago sa iyang uwat samtang nagpadako sa iyang kahalangdon. Sama sa uwat nga diha sa nawong ni Alexander the Great, ang tanan adunay butang nga dili nila gustong ibutyag o ipahayag. Ngano nga dili nato ipadayag og daygon ang maayo nga mga punto sa mga tawo imbes nga ipunting ang ilang mga huyang nga punto. Kung kita adunay sinsero nga gugma og paningkamot, kita makatabon sa mga sayop sa uban. Kini mao ang 3% sa asin nga nagputli sa tanang dagat. Sa samang paagi, ang pagbuhat niini nagtugot kanato nga makabaton og lapad ug matahom nga hunahuna nga igo na nga makatabon bisan sa mga sayop sa atong mga kaigsuonan.